Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Salamat kay nibangting na ang cellphone ni Aida. Naunsa man sab siya oy nga wa man mananghid nimo nga mula ka. Tubag ka na, Aida. Tubag ka. Wa ko niya tubag ka. Dinhila mo ha. Ako apason si Aida. Nagduda ko nga niuli to siya sa ila. Matod niya, nabalakas siya siyang pamilya. Tingaling niuli siya sa ila, Rinaldo. Ay, pastilan. Simba ko balikan siya sa nagpusil niya. Apason ko siya. Tungkol kay namiligro ang iyang kinabuhi. Kinsay mga pason pa? Si Aida, agapito. Mauban ko, Rinaldo. Ayaw na lang, Carmela. Pabilin ka lang din eh. Pero nahadlo ko. Tingali ko sa'y mahitabo nimo. Uy, simba ko, makarmila, uy. Kasun pa ba mo papa? Laya maya ini, oy. Taon-taon na tayo nag-atang ni sa ilang Aida. Pero wapat kita niya. Bida ni sa Aida tam. Hay, din lagi itong balik pa din si boss. Kay naigo magkato ni mo. Ay naigo lagi, balik-balik ka na, oy. Ay wap, gani maayo ng imong samad. Kay nakaigo sad si Aida ni mo. Nga, kabantay ka na. Wap pa gani na maayo. Hindi pa balik na sa kadin eh. Gusto man tingali ni Big Boss nga mamatay na ka. Bis ay, mamong ko ini na. Usa? Balik ta sa ato ang agi, boss. Balik ta. Ato lang inon si Big Boss nga mamalik na ta din, eh. Di pala kita muli. Di pa tumaulis ay datam. Ay, nasamdan man to. Sige. Ikay musulti anak ni Big Boss, ha? Ako. Why mo lima? Ay, kabala ka. Sige. Mamalik lang na sa tong agi, Pikto. Temporag quick mo diha. Pakapinan pagpipino o gusto, palit na mo. Oy, ay nagkalingaw na lang kog paninda ni aron makapliti ko pa ingos bagong gipuy-an nilang madidulor. Bisag magsige miglalis niya pero lablab man gihapon nako siya. Nang Basilya, unsa ni mong gitinda? Ay, palit ka inday. Unsa lagi na bang? Tanar gani. Ay kumangutan na ra ka niya di ka mo palit, pahawa na lang diha. Ay samok-samok diha kay di malaso na akong tindana. Pahawa na. Strikta lagi ka man na. Siya manang, ha? Di malaston gina basta strikta ka nga maninda. Ay, simba ko kadang bataa ka. Temporag quick ni, tag 5. 5 usa ni. Palit ka? Palit. Pwede og tag 5.20 na nang. Ay, alkansin ako, ana, oy. Tag 5 gud ang usaan ni Inday. Sige na nang. 20 naman ako kwarta. Ako man nang ipasuwa sa kong mga igsuon. May na lang ba? Makatabang ka o makatambal ka sa mong kagutom. Oy, luoy ba ni mong bataa ka, eh? Luoy, luoy no. Nadutlan man ko da. Luoy no. Pero, ay, Tugot na lang lagi nang. Aron, di ka di malason. Boss. Gutom na, boss na. Piski. Nanasan. Say, Piski. Pagkanasa ko. Unya na nagkaon, nag-abot na to, Pikto. Adi na ba na ang kagutom, boss? Uy, naglihok na ang mga binuhi na gustiyan. Bida, Sige. Mukha biyan ni mo, eh. Kabantay ka, hasul kay ka. Ay, kabantay ko. Bida niya kong tiyan. Ay, naglihok man. Murag ka ng sayaw ni... murag ni sayaw ang kanang bitok na kung Sa kabantay ka bitok na. mo, dancer. Dancer. Murag si Mads Inging. Kabantay ka na. Di o ta kumupan. Namugos pa po ka ni Big Boss nga kitang yung duha. Ay, lang basol-basol niya, boss. Oy! Dakan salamat na nga. Anang imong gi pakapin na nang akong gipalit nga tempura balik 20 pesos. Nalipay na dyan akong mga igsuon nga mabusog sila ini. mayo sa kay kang mudag esplikar, Inday, oy.
Mao nang nadapog ko nimo, naluoy ko nimo. Wa kay kipuhi nang. Unsa? Ngano man? Kanang magpabuhi na lang nimo. Tuaman sa prisuhan ng among mama ug papa. Uy, hala no. Maglisod naman gani kog buhis akong kagalingon. Kung pakanon minimo nang, swertiho na kasi mong kinabuhi. Dakang grasya mo abot nimo. Ah, dili ka hinoon disgrasya. Hindi ko noon siya matuon noon. Mabalita kong tempura, eh! Uy, Lo, hala. Si Picto. Basilya! Obre, may kinabalik dayon ka. Nagkuha lang kog uban akong si Nina Agapito. Si Nang Carmela hain man di ay. Si Nang Dulor man to akong nakitaan sa sala. Niuban gyud siya ni Papa Ronaldo nga nag-apas kang Ate Aida sa ilaha. Unsa? Nibalik si Ate Aida sa ila? Uy, kuya wakod. Mo gani nga paso ni Papa. Tuas mama niuban gyud kay nabalaka basin simbak ko. Dunay dotang may tabo ni Papa Ronaldo. Pito ni kang tao, ibutang nag-imong armas. Kumpiyansa man ka. Magamit din nato sa Basilya, boss. Kay suod ng higala sa apuhan ni Agapito. pulis ka sa. Tigil ako kita nimo, magdakag pusil. Ha? Bata. Palayo. Sige na. Layo na ikaw. Lamatin ang timpura nang. Sige na, dali. Sakay sa motor, pagdali. Ito nabuang ka. Madakpan ta, usurong dakop sa motor. Makalsan, boss, makalsan. Kalma lang. Dako kay gamit kini sa Basilya. Picto, unsa man day mong buhaton? Sakay sa motor. Ug tad-ay kami kunhain na balhin ug pinoy-anan sila sa Agapito. Kay kuhaon na mo ang USB. Gatuan niya. Sakay! Huwag pa mabalik ang imong amahan o inahan, Agapito. Wa pa man lala. Pustilan. Ano bang giapas-apas pa man sa Aida, oy? Ah, nabalaka lagi sa Papa lala. Huwaton lang nato sila aron magdungan tagkaon. Ready naman ang sudan. Kaming duha si Agapito ang nagluto ana ng Dolor. Or maoba, mahinoan. Kung nakauban pa nato sa Madi Basilia, naunta tay kusinira. Naa, basig tog mukalit tog ani din eh. Unsa? Kay nga no? Naibaw di siyang wa man. Nang sorry nang ha. Nanawag man gud silang Basilya nako kay naaman si number nako. Og ako sing nasultihan sa address dinhi. Unsa? Bot sagay ka dolar! Pagkasabian ra ba ni Madi Basilia ay? Tuloy ko. Asa ta mo agi? Tuloy ko. Wa ko masuhito sa agianan, Picto. Ayaw pa makaka. Ningaw ning dana ng inyong gisulti Pito. Saman, kapoy pamugos oy, bidya kapoy. Kapantay ka? Aw, basta di ta sultihan kay kabantay man jud ko. Dili tuntulan sa dapit nga gibalhinan nila ni Agapito. Aw, isalvage na lang nato ni isalvage. Mas mahit pa. Sige na. Hulog ka din eh. May kimingaw. Oh, ginagawa ko na. Gigutom naman ko lala Dolor oy. Ay mga uno lang tag-una nila ay. Basig, nang hapit og restaurant nga mga un sila una mamauli. Sige. Ako na andam sa mga pagkaon nato. Aw palihog me obre. Oh. Naunsa man ang usa diha ka angkas mo Pictong wa pa manapnaog. Basilya, muro maging nakauyong ipatungga na mo noon. Kinaog na Basilya, kinaog na diha. Dili ko muna og mugakos ko nimo, dili ko. Oy, dili. Abis ay, bagag sa ilong. Ayaw ko gaksa. Kay watay relasyon buang nga ka. Maluoy ang taon mo na ako. Uy, ayaw ang taon ko ninyo gisalbid. Ganihan, namulong mi isalvage ka, mura kalagwa. Uy, magkakita na ako din. Hindi ginakauyo mo kus pagakos na ako nimo. Baya. Taon maluoy mo na ako. Uy, magkakita na ako din. Kay mingaw ning dapita. Baya. Ay, Murag maglinta nga ni Pilits pagkakos ni mo Picto nakauyot kabantay ka. Kabantay ko. Mura ni siya alimatok. Alimatok sa siminto.
Matod pa ni Anhing Gili Dilmar. Alimatok sa simento. Buhi ko, buhi ko. Di lagi ko. Ay. Di kang buhi. Di. Patyon lang ka na mo. Kay di magyuga ka. Busultik asa sila sa agapito. Inginging. Oh. Inginging. Baby. Patyon. Ang binang pusil ni mo, Picto. Kaya ako'y pusil niya. Sige, boss. Iko asa kong kilid, boss ko. Dara. Kana. Uy, Asang gusto ni mo nga akong igon? Ang o ang imong dugan? ayaw, intahon. Bus ukar magdugana. Ay, siyang awaya, Picto. Kay luoy kayo nanhilak na. Maluoy taon mo na ako, ayaw ko ninyong patya. Muhiyos mo yun Di ka mamatay. Kumusulti kag asa sila. Sulti na lang. Kaysa mamatay ka, luoy kayo ka. Kay ang mga wati, di na bamukaon basta tiguan. Kapoy, bayayin ning supakira. Kapoy, oy. Ipante ka. Ana. Ipihipi, boss. Ipante ka. Diba? Imot ko sa ito pag-ihap. Kana, boss. Uno, dos, tres, bang! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!